Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Welcome sa programang Al-Islam na mabati sa atong Lunes hangtod sa Biyernes. Sa takna na alas 4:30 sa hapon. Alhamdulillah, ako yung isuon na si Jamil Asking. Kung kauban ako, akong itong mga kauban permedere, si Badr Mahajer Sanyel, si Badr Said Aninyon, o si Aling Mahmoud Rotok, akong kasaligan na Aling, inshallah. So siya mo dala sa topic karon, inshallah. So greetings daan sa atong mga igsuon diya sa Huaan, sa ni Anwar Tamama o si Roderick Barreda, sa Mandog si Hashim o si Baldo Musli, diya sa Panabo si Ayesha Jimlani o giyang anak na si Yashin, o diya sa Kilometer 12 si Abdurrahman Safra. Wassalamualaikum sa inyo tanandra. Nya una ka dibaya ta bro, Bro Major, una kay greetings yan. Mag-greet lang ko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Akong tingog ikuha sa bikas pan nawala. Si Bro Said na lang ang magbagtibaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sa lahat, sa tanang tagapakinig, mga kababayan namin mga Muslim, ay po ay ginigreet ko ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para sa ating mga tagapakinig na mga Christian, mayong hapon sa inyo ang tanan. O i-greet na ako dito sa Catalunan Pequeña sa may Muslim community. Sila tatay na naminaw dito. Assalamualaikum sa inyo diya. Salamat. O before ito ihatag sa atong alin, no, ang amuang center na diya sa sa Nurul Huda Islamic Learning Care Center, nahimutang sa Dalag Quirino at bang sa Madabang ug sa kilid lang sa Double Doctors College Hospital. O inshallah ang center is open tag-adlaw gikan sa Lunes at sa Domingo. O website na is nurulhudacenter.com, no? Tanan at least naman na no? Kung gusto po mo sa Facebook, amo ang kuan is facebook.com/nurulhudacenter, inshallah. So tanan mga information, no, inshallah, kung gusto mo makabalo about sa mga center, no, ato lang mo dito inshallah sa mga center. So check atong sugdan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ug maayong hapon sa tanan. Labi na sa mga suking tigpaminaw diha. Labi na diha sa kuang Banwa, ang barangay Dato Abdul diha sa Panabo City. So kuto mga kapayod diha. Assalamualaikum ug maayong hapon diha sa mga suking namong tigpaminaw diha sa Panabo. Mga igala, mga igsuon, ang ato ang topiko karong adlaw, usa kini siya ka topiko nga importante kaayo nga dapat nato may bawan. Kini siya nga topiko nga gipamagat og sifatul mu'minin, kanang ginatawag ba na katangian or karakteristik sa tawo nga mu'min. So mga igala, mga igsuon, daghan magud ta mga igsuon karon nga nagaklaim sila nga mu'min sila, pero sukwahi kaayo ang ilahang ginabuhat. So na may panultion nga tanang mu'min Muslim, pero dili tanang Muslim mu'min. So mo kana ang mu'min, taas ni siya og level gamay sa Muslim, no? Gisuong Said og Jamil. So usa ba ang characteristics inata unta nga mabilong mauban ta ani nga mga characteristics. Daghan mo kung nagka-claim karon nga mu'min siya, pero layo kayo. Para siguro na mga panultion, mga higala, mga igsoon nga gusto ba ka makasulod sa paraiso? Gusto. Pero ang iyang trabaho dili pang paraiso. Pangutanong po di mo sa katao, saban ka, gusto ba ka mosulod og impyerno? Sa dili sa gusto mo sulod og impyerno. Pero ang iyang trabaho pang impyerno. So inani ang mga higala, mga igsoon, dili unta ta gusto nga nagka-claim ta og Muslim or mu'min ba, pero sukwahi sa guideline or sa condition sa pagiging mu'min. So atong kutloon, atong ibawong karon mga higala, mga igsoon,
Naay usa ka sura nga gihinganlan og sura Al-Mu'minun. Ang mu'min usa kini ka pulong nga Arab, dili kini basa nato. Mu'min di mara tawo nga manunuo, mananampalataya sa basa pa sa Tagalog. Ha? Mananampalataya. Mu'min, manunuo. Nagan usa ka sura, chapter sa Quran nga gihinganlan og sura Al-Mu'minun. Mabasahan kini sa gikan sa primero nga aya hangtod ika-11. Nangingon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang Quran, "Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum liz-zakati fa'ilun walladhina hum li furujihim hafizun illa 'ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. Nindot kaayo ang pasabot ani nga sura nga kini nga aya. Nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala ang labong makagagahom sa pinakaduol nga pagkahubad. Kad aflahal mu'minun, sa kamatuoran ang mga taong mu'min sila ang magmalampuson. Aside sa mga muttaqin or muttaqun, kato mga tao nga mahadlokon, usap pud ay ang kuan nga magmalampuson kato mga tao na mga mu'min. Di ba nagingon ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna lil muttaqina mafaza." Sa kamatuoran ang mga tao nga mahadlokon sila kato ang magmalampuson. Pero naa pa di ay klase nga tao ang magmalampuson pud. Diri sa kalibutan, dinhin kalibutana, hangtod pagabot sa adlaw sa paghukom. Kadto sila ang mga mu'min. Once gani mu'min ka, nag-claim ka nga mu'min ka, mahadlukon ka sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili pwede nga moingon kag mu'min ka, pero wala kay kahadlok sa labaw makagahom. So dili ka pwede makonsiderar nga mu'min or manuno. Ang tinuod nga manuno, sila kadtong mga tao nga mahadlukon sa Allah subhanahu wa ta'ala. So dili pa lang daan igsoong wajer, dagan ang ma-foul diri. Nag-claim sila nga mu'min sila pero kulang ang ilahang kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Unya unsa man ang sifat, karakteristik sa tawo nga mu'min nga igsoon jamil. Gipaikugan diri sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kamatuoran ang mga tawo nga mu'min sila kadto magmalampuson. Unsa may characteristics karon nila? Una, alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sila kadtong naa sila'y konsentrasyon sa ilahang pagsambayang. Pagsambayang katong pagsimba, katong 5 times daily prayer. Sa ilahang pagsimba, kinahanglan na sila'y khusyu, na sila'y kahadlok sa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sila'y laing ginahuna-huna. Kundili ang ilang pagsambayang, dito lamang nila gigahin, gidedicate sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa imong pagsambayang, dili, wala ka nang inahanglan o ka nang ginatawag nga pagdaig sa tao. Kundi lang ilang intention, dili riya, dili pakitang tao. Kundi ambot pasabot diri, tinud anay ang ilang pagsambayan. Kaya na magutay makit ang karong mga tao, mga igsoon nato, mga igala, mga igsoon nga nating paminaw, dili lang unta mo masakitan, pero mao magana tong realidad. Nagaklaim sila nga mu'min sila, pero bulan lang sila sa Ramadan makitaan mo sambayan. Mo realidad. Dili nato ni taguon. Mo niya nga ito ang realidad karon. Diya lang sila makaibalo musulod sa masjid kung bulan sa Ramadan. But pasabot, sa 12 months, 1 month lang ang ilang pagsambayang. Murag, kontrata. Gikontrata nila ang ilang sambayang. Pero samantala, ang tao nga mu'min, dili, taga-adlaw sila nagasambayang. Unya, ang ilang pagsambayang, dili pakitang tao. Kung dili, dito sila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dito nila gidedicate sa Allah subhanahu wa ta'ala. Buto yung primero, igala, mga igsoon. Ang ikadua, walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Sila kadtong, ang tao na mu'min, sila kadtong wala nagaapil-apil sa mga buluhaton nga dili makabenepisyo sa ilaha. Pero kung tanaw na to ang realidad karon, ang atong oras ginagahin nato sa mga butang nga dili nato ikabenepisyo. Halos mo na ang problema nato karon. Bisan unsa pa ang imong relihiyon, nagtapok-tapok, naglingkod-lingkod sa ka lugar,
pero di ay dili day pang reliyon ang ginaistoryahan. Kung dili negosyo, babae. Kung dili babae, pagkaon. Mo ni realidad nato karon. Igsoon Jamil, di ba? Kanang di gigahin nato ang atong oras sa mga butang nga dili ka benepisyo sa tuwa. Samantala, naay gibutang nga guideline ang Islam. Kung gikapoy kung gibati kag kalaay sa imong pagtrabaho, paliho ka ang imong dila pinagi sa pagdikir, pag hinumdum nimo sa Allah subhanahu wa ta'ala. Inana. Pero karon mas taas ang atong oras sa mga butang nga dili nato ika-benepisyo. Na dito ang chismis, na dito ang libak, pagpandaot. Ha? Tapok-tapok pero nagapandaot di ay. Tapok-tapok lain ang ginaistoryahan. Nagakaon og karni sa igsoon. Mo ni ang atong realidad karon. Mo na lisod pa ta mo asinso kayo. Oh, layo pagid ang tabang sa Allah subhanahu wa ta'ala sa to. Ano man, kay kita mismo dili na tumatabangan atong kaugalingon. Ginahurot nato tong oras sa mga butang nga dili nato ika-benepisyo. Karang wala tay makuha nga kaayuhan. Labi na karon nga nagkadugay ang panahon, nagka-high-tech. Di ba? Nadita ang uban, gigahin lang ang oras sa pag-atubang sa Facebook, pag-post o ka ng mga wahinungdan nga mga istorya. Ang uban na, nagpapansin lang. Muna ato ang realidad karon. Nganong dili man nato igahin ang atong oras sa paghinumdum sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagdikir, pagbasa og Quran, pagbasa og mga Islamic books unsa pa ba diha? Nganong diri pa man ta mo mugahin sa mga butang ha? Dili nato kapahimusdan. Bagkos ato pang ikasala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay, paglibag sala na. Dako kay nasala. Una ikaduha, walladhina hum lizakati fa'ilun. Og sila kadto ang mu'min daw nagahatag og zakat. Katong duha ka buk ang meaning ani sa zakat. According sa tafsir, duha ang meaning ani sa zakat. Ang zakat nga literal bimana paglimpyo. Ambot pasabot kari ang unang nga meaning niya paglimpyo ay paglimpyo sa ato ang kasing-kasing o sa ato ang panglabas nga anyo. Limpyuhan nato ang atong kasing-kasing gikan sa syirik, sa kuto, gikan sa kufur, kanang pagsupak sa Allah subhanahu wa ta'ala, o gikan sa kanang ginatawag nato nifaq, kanang pag-ipokrito. Limpyuhan nato atong mga kasing-kasing sa pagdumot, limpyuhan nato atong kasing-kasing sa pagkainggit, kana. Nya limpyuhan pud nato atong kaugalingon. Kanang pagligo, pag-abdas, ha? Inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Mo tudingon sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kamatuoran, pinangga sa Allah subhanahu wa ta'ala kadtong mga tawo nga sige og hinulsol sa ilang mga sala, og pinangga pud sa Allah subhanahu wa ta'ala kadtong mga tawo nga sige og limpyo sa ilang panglabas nga anyo. Ay kadtong mag-abdas, maligo, magsiwak tanan. So mo kadto ang primero nga makna, ang ikaduha kadtong zakat, kadtong gimanan to obligatory charity. Ha? Katong mu'min mo pasabot diri kung sabto na tong aya, ginaawhag dai sa agama Islam nga ang mu'min kinahanglan kurtahan siya, adunahan siya. Kaya usaon man niya pagpagawas og zakat kung wala siya kwarta. So mao kato ang usa sa mga sifat, karakteristik sa taong nga mu'min. Kinahanglan og sobra-sobra niyang kwarta, mo pagawas siya sa iyang obligasyon niya, ang obligatory charity. Ang sunod nga karakteristik sa taong nga mu'min, walladhina hum li furujihim hafizun. Ay sila kadtong ginaprotektahan nila ang ilang kinatao nga dili sila makakumit og sala. Dili sila makakumit og adultery, kanang zina. Mga sifat kadto sa mga tawo nga mu'min. Gani nagingon ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iyang hadith, man yakfulu li bayna lihyaihi wa bayna fakhidaihi akfulu lahul jannah. Si kinsa daw nga tawo nga ikagarantiyan niya sa kuha ang hutong ay pagitan sa iyang duha ka bigote. Ang maana ato, ang meaning ato, ang iyang baba og dila nga dili siya makapanlibak, dili siya makapandaot sa isig kataw niya. Wa bayna fakhidaihi og hutong pagitan sa iyang duha ka paa ay dili siya makazina, akong igarantiya sa iya ang paraiso. Allahu Akbar. Pero naay exemption ani, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Pwede nila gamiton ang ilang private part sa ilahang mga asawa o sa katong mga babae nga ilahang slave. Pero karon wala naman tay slave karon. So fa innahum ghayru malumin, dili sila mabasol. Di man halal igamitan ninyo ang inyong ang inyong private part sa gihalal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw ninyo gamita og igahin sa gibawal sa Allah subhanahu wa ta'ala.
mo nang igsong muhajir ug said mo nang daghan karon ang nagakasakit og HIV, AIDS o unsa pa ba diya. Tungod anang gigamit nila ang ilang private parts sa giharam gibawal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay halal, na ay limpyo, nganong dili man nimo igamiton na. Nganong dili man nimo pahimuslan ng halal o limpyo. Nganong dito pangud ka sa haram. Mo na faman ibtaga wara'a dhalika faulaika humul aadun. Si kinsa daw ang mangita pauglain ay aside sa iyang asawa o sa iyang slave ay but pasabot mangita pa siya og katong giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul aadun. Sila kadtong mga supakiro. Klaro kaya. Ikaw karon na tabi lang ikaw karon nga minyo ka man or dili ka man minyo. Kung gamiton nimo ang imong private part sa giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala, gikonsiderar ka nga masinupakon sa order sa Allah subhanahu wa ta'ala. Klaro ang gingon sa Allah. Dili tao ang nag-orderan katong tao. Kung gusto ka nga halal, pagminyo. Mao ka ng solusyon diha. Ayaw gamita ang imong private part sa giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kay makasulod ka diri nga aya. Makonsiderar ka nga masinupakon sa order sa Allah subhanahu wa ta'ala. So dito ta sa gihalal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ta kadto sa giharam sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sunod nga karakteristik o sifat sa taong nga mu'min, walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ang taong nga mu'min masaligan. Ang taong nga mu'min mutuman sa iyang agreement. Tanawa, sila kadtong sa ilang amana. Amana, mo kini kadtong mga butang nga gibilin sa imuha. Trust, halimbawa si muhajir, mulakaw ko niya na gibilin sa iyang kwarta or unsa pa ba diha. So, isip kay tungod mu'min siya, iya katong giproteksyonan, iya katong gibantayan. Wala niya giwaldas, wala niya gigamit, wala niya gipahulam. Kay amana man to, trust man to sa iya. Unya katong ahad, agreement na akay kasabot. So mo na ang karakteristik sa tao nga mu'min. Pero karon higala mga igsuon, Jamil, Muhajir ug Said, dagan ang nagaklaim karon nga mu'min siya pero pag abot sa kanang agreement, dagan ang dili mutuman. Ginatuis pagid ang agreement. Nya nagaklaim siya nga mu'min siya, wala siya naulaw sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang akong ginakadlokan diri kay ang opposite banggod sa mu'min, munafik. Taong nga ipokrito. Usay giingon sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiq thalath. Tulo daw kasain ang tao nga munafik. Tulo kasain. Ida hadatha kadhib. Ay bi makna bakakon siya. Ibretan nga makikistorya siya puros bakak. Halos dili na katuhuan. Ay bakakon siya. Ay kadua, ida tuminakan. Mo na ni. Kung naay isalig saya, dili siya masaligan. Ay katulo, wa idha wa'ad akhlaf. Kung mo promise siya, dili niya tumanon. Sa lain nga hadith, naapil ni, wa idha ahada gadar. Ay bimana, ang pasabot daw kung makik-agreement daw siya, wala niya ginatuman or ginatuis niya. Sa lain po nga hadith, wa idha khasama fajar. Kung naa daw siya katunggali, naa siya kanang kakaso, no, nagreklamo siya, kung ginahuraw niya or ginabayaran niya para lang ma-stop ang kaso. So, mga sign daw na palatandaan daw na sa taong nga ipokrito. Pero ang tinuod nga mu'min, dili siya nana. Kining sikreto pod mga igsoon, usa kini kada kong amana trust. Kung gisultian ka sa mga igsoon, dapat kabalo ka mo mugunit, mutago ana nga sikreto. Once mo gawas na siya, delikado. Problema na. Ay lagsaba. Mao gani na importante sa usa ka judge. Usa ka judge. Kana maghuhukam ka, kinahanglan mu'min ka. Mu'min ka. Kabalo ka mugunit og sikreto. Dili ka basta-basta mo bulgar. Pero karon manggod mga igala mga igsoon, dagan ang nagpakaron ingnon nga judge. Unya anay mo reklamo saya, patakaran niya bulgar ang sikreto sa usa ka tawo. Dili na. Once judge ka, giduulang ka sa tao, kabalo ka, mutago, mugunit sa iyong sikreto. Dili na basta-basta kay dignidad na. Dignidad na. So mo to ang usa ka sifat sa taong nga mu'min. Ang taong nga mu'min masaligan. Ang taong nga mu'min dili traidor.
Ang tao nga mu'min mutuman sa iyang sabot. Ha, dili sa basa pa na mo, dili paling-paling ba? Ha? Kumbaga shot dili. Siya dili. Nasa ka agreement, usbon. Labi na kanang verbal lang, inom pa ka nga, wala man ti kasulatan. Subhanallah. Astagfirullah din. Daga nagpalusot. Wa man ti kasulatan. Mo na yung problema karon. Ha? Bahala ka manikas ka. Ang importante, ang Allah subhanahu wa ta'ala nakahibaw tanan. Although wala may kasulatan, pero gisulat naman ni kiraman katibin. Gisulat naman sa duha ka malaika nga nagabantay, nagamatyag sa tuwa kada adlaw. So pag-abot sa adlaw sa pagugom, kisa maalkansi katong tao nga dili masaligan. Sunod, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Moni ang sifat sa tao nga mu'min pod. Sila kadtong nagapahalaga, nagapakabana sa 5 times daily prayer. Dayon Allah subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati was salatil wusta. Magpakabana kamo sa 5 wakto nga sambayang, hilabi na ang sambayang sa asar. Pero mo tatong gisulti ka gani ha. Nagka-claim siya mu'min siya, pero bulan lang sa Ramadan makita mo sambayang. Napoy pinaka-worst ana. Pinaka-grabe. Musambay lang og Eid. So dili ang tao nga mu'min nagapakabana sa 5 wakto nga sambayang, nga nagka-claim ka mu'min ka, dapat maulaw ka na sa tubangan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dapat maulaw ka. Gani, tanawa, atong sabto ng aya, ngayon Allah subhanahu wa ta'ala, fawailul lil musallin, alladhina hum an salatihim sahun. Kaimpyernuhan sa tao nga nagasambayang. Ha? Ngano maimpyerno man ang tao nga nagasambayang? Alladhina hum an salatihim sahun. Sila kadtong sige malit og sambayang. Tanawa, kung gipramisan sa Allah nga ilabay sa impyerno kadtong tao nga nagasambayang kay tungod sige og kalit, unsa pagkakadtong tao nga wala gid nagsambayang, nya mo claim siya mu'min siya, dapat maulaw siya sa Allah subhanahu wa ta'ala. So dili na ulaika humul warithun. Ang mga mu'min sila kadtong tagapagmana. Unsa may manahon nila? Real ba? Dollar ba? Peso ba? Euro dili? Kutsi ba? Farm? Balay dili kini ang manahon sa tao nga mu'min. Unsa may manahon sa mu'min? Alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Allahu Akbar. Sila katong tagapagmana sa Firdaus, ay taas nga party sa paraiso. Hum fiha khalidun, og diya na sila magpuyo hangtod sa hangtod. Allahu Akbar. Ang Firdaus, bisan pa og ibayad kining kalibutan, dili mabayaran ang Firdaus. Bisan pa og milyonaryo ka diri sa kalibutan, dili mabayaran ang Firdaus. Nanatanan niya. Nanatanan sa Firdaus. Di pa matigulang. Mo ni ang ato ang kadaugan sa tawo nga mu'min. Kung gusto ka magmalampuson, mga igalan, mga igsoon, awhag nako sa kung kaugalingon, hilabi na kamo nga nagapaminaw karon. Kung gusto nato nga makabot ang kadaugan diri sa kalibutan hangtod sa adlaw sa paghukom, ato kining buhaton. Dapat tinud-anay kita. Magpakatotoo ka. Katong sa advertisement, magpakatotoo ka. Ha? Dapat permanente nato ibutang sa tungod una nga adlaw gabi nagalantaw sa tuwa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nagamatyag sa tuwa. Wala tay lusot. Kisa may tikasan nimo, kisa may natikan nimo. Ang imo lang kaugalingan, ay imo lang kaugalingan ang ginatikasan. Pagabot sa adlaw sa paghukom, lugi ka. Lugi ka. So mo kini mga igalan, mga igsoon, ginaawhag ganita sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga dapat kani sa inyong pagdua dili lang kutob mo sa Jannah. Ang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangayuan ninyo ang Firdausil A'la, katong pinakataas nga Firdaus, taas pa sa surga, taas pa sa paraiso sa Jannah. So mo kini. So dapat ma-encourage yung tatanin ng mga pagtulunan, mga igalan, mga igsoon, kung ang tinod nga mu'min ginatuhuan niya kung unsa ang naa sa sulod sa Quran. Pero karon daghan man gud mo claim karon nga mu'min ko. Pero dili niya tuhuan kung unsa ang sulod sa Quran. So kuhay kayo sa iyang lihok ug sa iyang ginasulti. Ang tao nga mu'min permanente nagauyon ang iyang ginasulti ug ang iyang ginalihok, ginabuhat. So mga mga igalan, mga igsoon, inapunta ko nga nakakutlo kita og maayong pagtulunan karong adlaw, although mubulang kayo, at least kung basa-basa Tagalog, malaman siya. So akong tambag sa mga igsoon nato nga nagapaminaw karon nga tanawon niyo balik ang sura Al-Mu'minun gikan sa primero nga aya hangtod ika-11.
Tanawon ninyo maayo, i-check ninyo maayo. So dira lang ko to, bakulo qawli hada wastaghfirullah li wa lakum, sal muslimina wal muslimat, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ug alhamdulillah ang atong nabumina atong alin no inshallah. Kato yung topic to dali no. Kumbaga kato nga topic apalit ato tanan no. Oh. Di nga pinili Correct, lang. oh. Kita tayo no. At ang kumbaga pati ng mga mu'min karon no. Nay panahon di nga medyo mapaling-paling tayo inshallah no. Subhanallah ano ang panahon no. Pero alhamdulillah ato ang topic karon is reminder nato na kumbaga taga-adlaw na gulit sa Quran ug Sunnah no. Ug ato libuyan mawala kita. Subhanallah. So karon kay medyo atong oras gamay naman lang natay atong patibaya. Napalaiwan atong kabro natay napag-usap napay sa kanila to inshallah. So dinataman subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.